May hapon, mga igsuon, bago lang ko naghatag og recollection dayon misa sa atong mga kabataan nga naa sa rehabilitation nga biktima in taon sa kaso nga rape. Bisan makita nato ang ilang mga smiles, pero sa sulod naa paghihapon sa proseso sa healing. Honestly, naglisod ko unsa ihatag. Maunang ang akong nahatag nga inampuan ako silang giingnan nga kung unsa man kadautan ang nahitabo ninyo, dili na dapat mag-define sa kung kinsa mo originally. External lang ang nawala, pero ang dignidad ninyo isip tao ug isip anak sa Dios kailanman dili na mawala gikan ninyo. Ikaduha, yes, nagampo ta for justice nga dapat manubag ang mga nanghilabot. Pero at the same time, at usab iampo ang pagpasaylo. Mga igsuon, maunay ebanghelyo karong adlaw, ang pagtuman sa mga balaod sa Dios. Lisod ang pagpasaylo, pero mas lisod kung dili ta kapasaylo. Siguro kasi nati ta nga naatay kaaway, dili ta kalihok anytime. Kung naa sila mulikay ta. Lahi ra gyud nang wala tay kontra. Gawas nun tang maglihok-lihok. Tagaan ta mo kasinatian. Ang akong mama naa say manghod nga gipatay tungod sa politika. Grade 5 pa ko. Maglisod siya pasaylo. Nagdumot siya, gipatawag ang mga paryenteng sundalo aron ipasakamay ang batas. Pag-abot na nakog second year, nakigistorya si mama og niingon, John, kapoy ning magdumuta. Dili ko gawas nun, dili ko malipayon. Mao nang sugod karon itugyan. Ihalad na lang nako sa Dios ang tanan ug siya na ang bahala. Ug abi ninyo, lahi na ang kalipay ug kalinaw nga akong makita sa akong mama sukad ato. So mga igsuon, akong giingnan ang mga bata, wala mo pasagdi sa Dios. Ang Dios na ang bahala anang justice nga inyong gipangita. So atong iampo sila nga mga biktima og justice sab sa mga nanghilabot. At the same time, magampo sabta nga dili na unta mahitabo ng kaso sa rape mga igsuon. Okay? So maningkamot ta, pero atong ubanan gyud og pagampo kay dili sayon ang pagsunod sa balaod sa Dios. Pero maunay makahatag nato og tinuod nga kalipay og kagawasan nga walay kapareha. Okay? Paningkamutan nato na ha. God bless.